Atay, udto naman kayo ba? Wala pa may kaon? Bang! Ya! Ya! Sa bata, disturbuhan ni mo, oy! Kitang natuog tang tao, dire. Disturbo kay ka ba? Lami na kong damgo. Si Dam kuya. Nisulod na unta. Sino sulod? Nisulod na ako sa Jollibee. Ah, Busog na unta karon. Na sulod. Busog na karon. Diba, udto na. Wala pa tayo paniod to. Ah, sa mga na eh. Ano na oras na eh? Mas 12 na. Tama, da. Na. Talaga, dito ka. Apo ko man dapat managa. Problema na ni mo na, kita natuog ta dire. Ay, ate, ni kuya ay. Dito. Payahay, mga kuya ay. Naga, ang siguro ko eh. Talaga, dito ka. Ulat ako si Madre ha. Asa, matong taga, tinagawaan ako diri ha. Ay, dara dayo. Gasket. May gasket. Ito na ako. Nakuha po na ni sulanan na ako eh. Mupuno ka ni. Bang! Sige lang. Sagoy. Ayaw pong kuya dito eh. Duyan-duyan raman. Nagtigpa ni Uto, ako pangita sudan. Yan eh, sakto na i-call. Waterfall. Lalom-lalom ang set up diri ay. Pas na ng mga kadro. Baon ba? Kubit kaya sa naskuha? Oy. Pahit siguro ni. Asam do piso nahulog ba eh? Bang! Nawala man ni noon. Murag siya, kahit nagkawala sa akong pananaw, kaya na rin siya lain. Labis na nasaktan ako. Bang! Uy, dito sa kada. Uy bay, kung piso ba nahog, nawala kalit. Ah, ana mang yun na. Once ganin na mahulog na sa lain, di na juga nang balikan. Sa mga alaala. Ayaw na una ana, managa ta. Suan sabay ka sa kwa? Ako talaga managa. Gara gudo, unahan ba murag dagan. Nya, na kay paon. Na, eh ko problema ana, na paon diri dagan kayo. Alam, di kay paon na, pukoy taga. Nya, na man di Asa okay tong di. taga? Draw. Ano na ang piso? Taas kira kong pa taga oh. Nya, saan maga ta? Tara, dito ta. Tara, kay papawa sa problema. Ikog ko na akong taga ron. Ana di eh. Ha, madapit ta managa ani. Dito ta sa unahan. Unahan. Unahan gyapon. Oh, unahan. Unahan pa di ay. Oh, unahan pa. Bang. Tara. Tara. Sige, dito ako makita ng piso ba. Abasin nito. Apa ta dapit tugmo ko paon? Dira ra, dira ra ta. Dira ra. Sigurado jud na diri ah ba. Daghan mga dre. Dagan ay diri ah. Pagtugmok, nya but ko kay mahugaw ang kuko. Ay ate god, prasa ra mamusang kuya. Oh, mahugaw. Payahay ra. Ay, siyempre. Uy, ito payahay ra kayo ba? Putbom pa mo tunduyan. Lagi nakalimot puga to ba ate kayo. Kwato, tutulong tunduyan to ba? Yayay ra tug. Igot ra siya bukaon. Higot. Higot kay ko lumigot. Atay man eh, oy. Kaya pa semua dah eh. Nya. Tara, Mana makan mo? mana? Tara. Atik na eh. Kita tag ira-ira nga banggok ng dagag baki. Ate, murag mingaw man diri abay. Bang. Saan day? Dagan da. Okay, kog pwesto dito. Atay. Sige, pangita sa kay musunod gud da. Dagan da bay. Oh, dagan re. Dagag sa pinit. Kaya pagay kog kayo gani. Na bay. Una. Ay, ikaw gani. Steady ka makuha ha. Ah, sabo mga bakiya ko. Kuha. Tara, kisaw. Kisaw. Kuha kisot uy. Gilangoy ko itong mandi ba? Kuha siguro to ba kay lagubo man. Kuha to ang kutog mo agi to dire. Yate. Ya nga oy. Nabasa pa jud ko da. Takpan ang tato ba? Yate. 2 beses na yan! Nasa ba ni oy? Scott, di ba tayo ko ha? Pagmuli. Ya, nakuha. Lagubo man lagi. Kuha nga. Slide ko eh. Kung wala pala akong na-slide ba? Naa na to'y pansodan si kuya dito ah. Ayahay, rabay kayo to. Abi na magyap-an mo ba? Kini lagubo man gud. Lagubo jud kay na-slide man ko. Awa, rugo nang short na ako, nakalapak-lap ako. Wala lang ta eh. Hanggang po tayo kuha. Nya, sawa lang tayo mong kuya. Si kasaban ka way kuha. Ano na lang. Magtakop tag kamprag. Kaya adlok mo tong kamprag to. Ah, Karatan na patama to. ka kaprag. Dahil lang sa tabi-tabi. Karatan na to to. Kaya paayahay ra mo kayo to. Dinduyan na ba? Kaya paniud to na wala pinagandam. Tara, Gutom kayo. Nanakop tag kamprag ta. Ta ta ta. Asam ta manakop kamprag ani? Ba? Pakita dahil. Tro kamprag ko. Ikaw nakop, ikaw nakop. Diri ko, diri ko, dakpa, dakpa. Sumukubuin na ba? Sige, sige yun. Dili gina kabak lagi. Baka, baka, baka. Nya, dakpan. Lakpan, lakpan. Ah, sudus ako, nya yatag si mong kuya. Tara, uwi. Kumuta? Mahiyan ta ni. Pasal sa kaya dito ron. Ha. Grabe, dugaya atong bata ato, uy. Bang! Kaniya naman to nilakaw to. Bahala to siya. Sara miya po'y mulungag niya. Muluto ato yung kuha. Bahala, may pagtugog balik diri. Wala ba ito? Gabi kay si Kuya bay. Naman. Tulog-tulog ba niya? Wala gibuhat sa balay. Awa karon parata na tanaw na ko sa reaksyon ani. Ay, ikaw mga mukha mong kuya na. Ay, ako bahala ni. Dagan lang ko nilingwan. Ikaw mo ba pang balay? Sabay ko, tanaw na kung sa reaction mong kuya ba. Tara, tara, tara. Oh, kalamit sa hangin. Awa bay. Awa bay bay. Na-stress na. Oh, tulog pa no. Grabe, tulugon mong kuya. Mura lagi baksan lagi. Nagnuno, masuro na. Lang na niya eh. Wa pa ni kalungag na buwangan ni ba? Nya, utaon mo naman bakiron. Pas na eh, buta na ako sa sanina ron. Saan Tulog siya? yun na siya. Karam siya. Butan yun ako ni. Pero diri ako pabot ta, masig apil ko kasaba ba. Dili na ka pabot. Diri ako pabot. Kasi madami pa sa kuha ba? Diri, diri ako pabot kay laro gyud mo diri. Ikaw rin bahala dito. Patay dyan ni ron. Ikaw, uningan to ko, diri ako pabot. Dili na ka pabot ah. Diri ako pabot. Magaling kang kupal ka. Ay, yes, yes, uwang oy! Ay, yes, yes, uwang oy! Wala, wala ba tani? Lah, ano itong kuya? Mandi lagi. Patay gilabay pa dun. Eh, kabalong madlok, nagkamprag. Tot pataap. Hoy! Balik dire! Tek pataan mo, wala ka kalungag ha! Huwag kayo sudahin kinala! Tayo na karon makabalik ha! Dagan, bay! Oo! Dagan, dagan! Madami ka ron!